mga kahigalaan ko sa atong ikaupat nga episode. This is episode 4 of our Tipak-Tipak ng mga istorya. Welcome to my channel, everyone. Shout out sa mga sa may ato ika-shout out karon. Shout out sa mga estudyante diha karon nga nag-study para sa ilang mga midterm exams. Good luck sa inyong mga midterm exams. Shout out sa mga parents nga magbayad na silang mga tuition kay ting exam na. Shout out sa mga cleaners di ay sa eskwelahan. Importante kayong cleaners sa eskwelahan, mga kahigalaan ko. Manimaho ang eskwelahan kung walay cleaners. Shout out sa mga cleaners. Yan ang mga bago pa, o mga dugay na. Shout out ninyong tanan. Good job. Salamat kaayo. Shout out sa atong mga nurses, atong mga frontliners di ay mga doctors nga karon na kanang naa sa emergency room karon or nasa mga ward nga naghuot ra ba di ay. Shout out ninyong tanan. Hinaot wa mo duka og aron di mo dukaon, paminaw lang sa akong istorya dinhi sa tipak-tipak ng mga istorya dinhi lang sa akong channel. Unya kasi atong hisgutan karon, uy, Burr months naman di ay. Sorry kay mga kahigalaan ko. So, October naman di ron. So, wa ko naka-post kaayo, no? So, may aging mga daw kay busy. Again, busy sa pangwarta. Sama ninyo, nangwarta pod ko. So, Burr months na di hapit na mag-Pasko. So, maghinahinay na dahil taanig save para sa pinaskuhan, no? Kisa kay mahatag na kong pinaskuhan din, he. Willing kay kumudawat. Anyway, bitaw. It is better to give than to receive daw. Pero kung may muhatag, well, dawaton sa open arms, okay? Open hands, open arms, okay? There you go. Daghang salamat sa inyong pag-tune in sa atong channel, tipak-tipak ng mga istorya. O karon maghisgot di ay taog. Of course, Burr months naman, no? Nindot hisgutan ng Pasko, okay? Now, mag-look forward kita sa Pasko kay na 13th month pay. Sa ubang nasod, walay 13th month. Oy, sakit kay hunahunahon. Pero sa Pilipinas, rejoice. Okay? Kay na 13th month, napagay Christmas bonus. So, maayo kay makatabang-tabang sa atong mga trabahante, no? Salamat sa mga bosses. Shout out sa mga bosses, sa mga amo. Salamat kaayo sa inyong generosity for giving your workers bonus, Christmas bonus, and may you receive 100-folds o katong mga natagaan og bonus. Yes, mabulahan ang pamilya, mga silingan, mga kaliwat, o inyong kaugalingon. You have to give yourself something, no? Kay, syempre, tagaan sa inyong pinaskuhan inyong kaugalingon kay you worked hard. Anyway, shout out sa mga katabang di ay sa atong panimalay. Very important people kay sa atong balay, no? Kay nowadays busy na working na ang mga mama, so nanginanglan sila mga katabang right hand left hand sa balay ingon nila. So shout out sa mga katabang din ha, nga loyal, faithful kaayo sa ilang mga amo, mga honest kaayo kay sinaligan ra ba taon sa ilang mga amo diha sa balay. Og speaking of, naagid taon ra ba yung mga katabang pod nga dili pud taon maayo, no? So katong mga naay katabang nga maayo kaayo, honest o loyal kaayo ninyo, you're very blessed. And hinaot magdaghan ang mga honest, mga sincere nga katabang. And speaking of katabang, we have to give them mga benefits di ay non, ana din na sa atong balaod karon. So we give them the right sweldo, tagaan po nato, bayaran po nato sila sa ilang mga benefits. Anyway, okay, so padayon ta sa atong istorya karon. So sa akong gikaingon atong isgutan ang Pasko. So kada Pasko daghan kaay tag mga hunahuna-on, no? Daghan kaay pinaskuhan. Akong nahinumduman before, akong mga ginikanan mag-andam sila og mga extra nga mga bags bitaw nga wala na dispose. So ilan na silang ipinaskuhan sa mga taga-bukid. Okay, karon wala na kay wala naman minanghimo og bag. So, yeah, mahinumdum jud ko nga naagid to sila mga bag, mada masko sila sa balay na sila bags mada, unya na say sulod ang bag. So, lingaw kay pirmi kong naay Pasko kay syempre party here, party there. Unya, daghan na kaitag kanang kuan, daghan na kaitag mga ang sa tawag ini
pinaskuhan madawat. Nya kato taong mga way pinaskuhan ay nang magkagool kay parehas bitaw ta. Okay, so magpasalamat gihapon ta kay Pasko naabot atong Ginoo to save us, no? So may pinaskuhan man uwa. Okay, gamay man ang present madawat o dako, we have to be thankful. Okay, nahinamdam ko sa gamay pa ko Christmas party sa eskwelahan. Siyempre kay before Christmas party mag-andam gid og sa isulob, no? So gipabistida na po ko sa akong inahan didto, nag-dress na ko didto. Niya nag-dress unya nag-high heels pa jud, mura jud ko correct. Kung pila edad pa nako at akong ipinaskon sa akong mga teachers kay sa pencil case, sa gamay ang mga bag, basta nagid ko ikahatag. So, akong mga classmates, kabalo na sila manghimog mig bag. So, ang mahitabo, mag-expect na sila nga kung sila makadawat sila sa akong present, bag yun ang sod. Okay, so tuod man, akong usa ka classmate, nakadawat siya, ako ang panganiyang nabunot. Og, bag tuod. Pag open niya sa bag, lagi ganahan siya. Pati niyang lipay, ambak-ambak sa bag akong gihatag. Og nalipay po kog dako. Kay salamat. Wa siya nag-uol kay bag ang nadawat. Uy, ay, watch out, ang bag mahal ba ya paliton. So sa Christmas party kung makadawat sa akong regalo, libre ang bag. Okay? Mas dako pa gi spend nimo nga present. Okay? So mauna siya akong experience sa kada Christmas party. Unya, sa katong nagkatrabaho nako, ang mga tao kay kabisi og Christmas na party. Unya, atong mabantayan nga manambok pala mga tao sa Christmas, no? Mga inani mga panahon na mga season, Christmas season. Dagan na kayong dako ang tiyan. So, watch out ta sa atong kaon karong Christmas season, mga kahigalaan ko. Hinahinay sa meat kay dili maayo sa atong lawas. Okay, nga atong high blood ang saon na lang. Anyway, syempre before before sa Christmas day na gid siya say tawag ana manimbat ana sa kadlawon misa de Gallo. Okay, so sa una po mis ang mama para mo simba pero lami gid kay ikatug kay imagine mo mata kag alas 5 alas 4 nya mo eskwela pa kag alas 7 murag duka pa kaayo ni gabot sa eskwela magduka ka so panagsara gid ni makasimbag sa de Gallo. Unya nay mga tao nga ilagi ng tiwason ang 9 days, no? Nga misa de Gallo, and hats off sa mga tao nga kugihan mamataog sa iyo para makatambong sa misa de Gallo. Unya, akong mama usana nila so musimba gid na siya bisag sirang usa rain or shine, musimba gid na siya kana siya mga intentions bitaw. So, hinaot ko sa katong mga tao, mga ginikanan nga ganahan kay mo simba sa misa de Gallo. I hope you all good health aron makasimba gihapon sa misa de Gallo karong December. And that's all my prayers for you all. Apil na din akong mamag akong mga kaliwatan. Anyways, balik ta sa celebration sa Pasko. So, bata pa ko, mahibong gid ko nga di na ko kinamang pila akong edad pero kung na-conscious ba nga Christmas Day ay duura kay sa New Year. So, mag-celebrate ni sa Pasko pag taod-taod makakungkung nga celebrate lang gihapon kay di ay New Year naman bagong tuig naman po di ay. So magkatawa ko sa akong kagini nga maka-remember ko ato ba so wag gid ay taw ko buot, no? So mag-wonder kung ano kaduha mag-celebrate in a span of 1 week kay di ay Pasko first pag human bagong tuig. Okay, so sa Pasko usahay syempre banching ko, no? Nya wa pay sweldo. So ay magkalisod jud taon mi kung sa i-prepare, no? Bisag namin negosyo guys wala usahay wa gyud sad. So kung why order wa sad jud. So makarelate jud ko taon sa katong mga wala gyud ika-prepare sa Pasko. Mao nang kung naa ako'y gamay mag-share sa taon ko. So niadtong bata pa ko mag-ampo gyud taon mi before nga nauntay order kay aron maka kwarta mi makapalit mi daghang maayong butang pagkaon sa Pasko. So yes, tuod man naabot ang panahon nga ang order sa amo adugay kaayo ni bayad. Okay, kay naaday siya taon siya problema, no? So
wa siya kabayadayon. So nag-late ang amuang bayad. So nangadto na mi Christmas Eve sa iyang balay ug wala siya didto. Pag Christmas Day wala siya didto. Pues wala mi gihanda sa Pasko unsay naa sliced bread ra gyud to og kuan wa ni bayad ha, sponsor Ladies Choice spread. Maura siya og cook, mao na siya among naandam kay wa man ni bayari sa order. So ang nahitabo, sorry na lang. So nag-celebrate mi, nag-post Christmas celebration na lang mi. Pag nabayaran na mi, dito na mi gipalitan nila mama og mga kanang regalo. Dito na mi nagpalit og mga pagkaon. Nya dito na po namo gitingob sa bag-ong tuig. So, again, makarelate ko in town sa kanang mga tindera din ha, sa kilid-kilid, sa sidewalk, yan, mag-ampo bitang mahalinan para na ay ka-prepare sa Pasko. So, I can really relate to you guys. So, hinaot ko, mag-ampo ko nga mahalinan mo, o naamoy magasto uban sa inyong pamilya sa panahon sa Pasko. Kay Pasko, manggod, ang mga bata mag-look forward gid sa mga regalo, pero pagkapaitag, wala gi kwarta, no? So, anak na siya. Anyway, again, sa ako nang gikaingon, big or small presents, we have to be thankful. Kay ang Pasko should remind us of Jesus being born again to save us. So, og ni uwan na mga kahigalaan ko, nakadungog mo sa uwan. Unya, ang sunod na kong asoy ninyo karon is mauni siya gitawag og pista. Okay, mahilig man gud tag pista. Filipinos kuno are festive people, festivus na we love to celebrate. So sa una gagmay pa mi ang musikero adto ginamakaon sa amo ang balay. Unya nagdagko na mi. Ingon ko ni mama kanang ihatag bud sa uban kay aron sila na po'y mo atiman sa mga musikero. Naspod sila chance but to exercise their generosity, no? So, na siya. So, ang among kada pista, kay numdum ko, gamay pa ko, ang una gid namong mga bisita kay mga tindera sa kandila. Shout out sa mga tindera sa kandila sa mga simbahan. Mao na siya tawgon, giday na ni mama mga tindera sa kandila sa kapilya. Og maoy, una namong bisita, una namong dalitan sa pagkaon. And then, iguman na nila, rest pagkadiyot, una pa masunod ang ubang mga bisita. So, mao gina akong nabantayan, no? Si mama, at gina sa kapilya, kuhaon yata ng mga manindag kandila, and dadon sa among balay. So, kung pista gani, wow, alegre. Way tulog ang tanan, kay mag-andam para lutuon, no? Naapoy parade, naka-appeal po ni sa sinulog before, gagmay paming sa akong manghod, no? Naay musikero, naay sinulog, pero daghan pong hubog. Okay, so sa mga hubog din ha, kada pista, hinay-hinay lang, okay? Hinay-hinay ta sa atong hubog-hubog. So, sa unang manghod kay maglisod mi og kanang gawa sa balay kung magpista, kay daghan ditong hubog sa kasada. Delikado kaayo, no? So again, kada pista, hinay-hinay ta sa atong pag-inom og mga alcohol, mga kahigalaan ko, kay delikado kaayo. Okay. Unya, akong sunod nga hisgutan kining pagrosaryo. Magrosaryo gud mi sa balay, sa dili pa mi matulog. Unya, kung mangutana gani akong mama, unsa man, Bisaya ba or English atong gamiton? O, kabalo na mo sa ito bag. May nga din English lang ma. Kaya nga naman, kay dali mahuman ng English. Pues, English. Okay? So, matag misteryo sa rosaryo na agad mi intention. I think, kamupod na minaw na ako karon, no? Sa inyong balay na agad mi may intention kada misteryo. Labi na og nay birthday. Nako, sahay, magduka-duka na agad mi magrosaryo. Pero mahuman naman gud gihapon. So, special kaayo ni kanang kung nay mag-birthday kay ang tanang prayer sa rosaryo ihatag ipahinuod jud sa nag-birthday. So mao na siya ang among ginabuhat sa among balay. Naot unta ginabuhat gihapon ni ron sa mga tao, no? Sa atong mga kaigsuonan kay importante kaayong mag-rosaryo. Rosaryo kada adlaw. Okay? So, dinhi na lang ko kutob mga kigalaan ko kay gauwan basin di na makadungog ka nako ug hangtod sa sunod nakong istorya dinhi lang sa atong channel tipak-tipak ng mga istorya. Ayaw kalimot mga kigalaan, mag-ampo kita kanunay sa atong Ginoo aron buligan ta og daghanon niyang grasyang ihatag kanato
Daghang salamat og amping mong tanan.